Sus grabe, nga ni Jud kadaghan ang tao sa Sinulog, Cebu. Hey, what's up guys? This is your boy Renix Malang. Biyahin na day ko guys padulong sa Cebu City kay mag-attend ko og Sinulog. Ay katulong na nako ni Sinulog guys. Ang una nako natuan na Sinulog katong sa Carmen na grabe jud pud ka traffic. Ito ra pud kuha ni natulog sa akong kaliwat guys kay dool raman dito raman sa Lapu-Lapu. Grabe na mong kayo kalayo og dito pa ko magikan sa mua. Ibaw jud ko na grabe jud kayong trapika basin unyag mahuman na lang ang Sinulog dili pa ko kaabot sa Cebu City. Ito day ko diri sa city guys unya grabe jud kayo kadaghan og tawo. Timing pag jud guys pag abot nako nagsugod na sila og kanang position. Ang lagi ka kasunod sa position guys kay nay nagbantay sa isi kadaplin sa dalan. Feel nako mga ROTC ni sila. Pero okay ra pud na siya guys para sa safety po sa mga nagposition. Padayon ra gyapon kog baklay guys, gi-enjoy ra gyapon nako ang moment sa Sinulog. To naabot ko diri sa area guys na nagdasok gid ang mga tao. Nagsunod-sunod ra pud ko sa panon sa mga tao guys, paano mo gud unta nako mato ko sa simbahan. Wala man gid unta to ang simbahan kaso lang dili mo gud pwede makatabok. Inay may mga estudyante na naghawid sa PC. Uyo pud nila kay diha mo gud moagi ang kanang position. Pagdusok na jud ko diri sa mga tao guys kay maglisod na jud ko agi. Kasama sa akong giingon ganina na grabe naman gyud kadaghan kaayo jud og tao. Ngani ang tao sa Sinulog guys. Ani gyud kabalaan ang atong Santo Niño. Kay bawo ko dili lang gyud mga taga Cebu ang naa diri kundi uban pag yung mga taga lugar. Panani gikan pa sa Luzon or Mindanao. Dili lang mga taga Pilipinas ang naa diri sa atong Sinulog guys kundi mga ubang country sad. Kay kog nakita ng mga foreigner na grabe naman jud ka mga perfect naman jud kay mga pamanit ug mga naong, mga gwapag, mga gwapo sus. Nahangkay ko diri guys kay naka-timing jud ko sa position. Minawa ganit ninyo guys, manimbawot ninyong balibo. Kadungog mo ato guys, grabe jud kayo kaanin doon. Ngana jud kabalaan ang ato ang Santo Niño. Na safety ra gyud po kay magsinulog diri guys. Kung nakita nyo grabe kadaghan og pulis. Gyud ning ingani guys kay maorbag gyud po ni igara sa mga mangunguot. Iskan og mga pulis guys no, magamping gyud pa sa atong mga gamit kasi maulit tani na maghilak. Mano ni siya guys, pagkasunod adlaw na day nako ni siya na video kay atong manggo pagka-procession wala jud ko kaatong simbahan kay dili pwede makaagi. Nalang gani karong adlaw guys kay makaagi na mo na siya nakasulod taon mi sa simbahan. Mao lagi gihapon perti gihapon kadaghan kaayo og tawo. Naama sa gudiri guys ang kanang Magellan Cross. Mao ni ang cross na gidala ni Magellan. Diri nagsugod ang atong pagka-Christianity. Kini sa atong history as a Pilipino. Walaan kaayo ni siya na Magellan Cross guys. Han kayo mag-offer og kandila para sa plano nila sa kinabuhi, baskog sa panglawas, ug dungang grasya sa kinabuhi guys. Kapangandoy nila guys na gusto nila makabot. Mao na ni siya guys no, nakapalit na pud ko og kanang kandila kay ganahan sad ko mag-offer. Nungod na ko sa akong pangandoy pud sa kinabuhi. Pinagit pud sa akong pamilya. Baskog sa panglawas ug dungang grasya. Siyempre guys, i-appeal na pud mo na ko ani kadaghan ang nag-offer sa kandila guys, hapit na mapuno ang Magellan Cross. Mana ni siya guys no, mananaday kog simba diri guys og Pit Senior.